Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 18. Ang giingon dinhi, tungod kay akong giisip nga ang mga pag-antos ni ining kamulong nga panahon, dili takos itandi sa kahimayaan nga mapadayag nga rika nato. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sugod sa versikulo 9, mga kaigsuunan, gipasabot gayod ni Pablo ang pinasahi nga panalangin nga naambit sa tanang mga katawhan sa Dios. We all share in God's indwelling spirit. Ang balaang espiritu nagpuyo dinhi kanato. Usa kini ka universal blessing sa tanang mga anak sa Dios. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 9, apan kamo wala na diha sa unod kundili diha na sa espiritu. Kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios anaa diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala diha kaniya, ang espiritu ni Kristo dili iya kaniya. So walay Christian nga exempted sa panalangin sa balaang espiritu. And then sa verse 14, naghisgot si Pablo mahitungod sa pagmando sa espiritu, and then iya kining girelate sa atong pagkasinagop sa atong Dios. Ang giingon sa verse 14, tungod kay kutob sa gidaghanon nga mga gimanduan sa espiritu sa Dios, sila mga anak sa Dios. O kung atong basahon ang verse 15, gitawag ni Pablo ang espiritu isip espiritu sa pagsagop. Ang giingon dinhi, tungod kay wala kamo makadawat sa espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab ngadto sa kahadlok, kundili nakadawat kamo sa espiritu sa pagsagop, ingon nga mga anak nga pinaagi kaniya mutawag kita og Aba, Amahan. Ug ipasabot usab ni Apostle Paul nga ang tanang mga nakabaton kang Kristo nausab kaniadto mga kaaway sa Dios apan karon mga anak na sa Dios, and we are able to cry out to Him as our Father. Mao nga gidugang pa ni Pablo ang lain pang benepisyo sa atong pagkaanak sa Dios nga mga sinagop niyang mga katawhan. Romans chapter 8 verse 17. Ang giingon dinhi, ang espiritu mismo ang nagsaksi kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios, ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod kauban ni Kristo. Kana kung magantos kita kauban niya aron nga kita mahimaya usab kauban niya. So nakaambit kita sa tanang mga buta nga iya ni Kristo. Ug kung nakaambit kita sa tanang mga buta nga iya ni Kristo, ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, nakaambit usab kita sa iyang mga pag-antos. Ang bag-ong tugon, nagbalik-balik gayod sa pagsulti kanato nga ang pag-antos dili gayud kini mabulag sa atong pagka-Kristohanon. In fact, niini nga passage mga kaigsuonan, gihisgutan ni Pablo nga ang pag-antos mao kini ang atong dalan ngadto sa kahimayaan. Ug sa verse 18 sa atong teksto niining taknaa, gipasabot ni Pablo nga ang atong kamulong nga pag-antos dili gayud ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot kanato, ang atong future glorification. Ang giingon sa Romans 8:18,
tungod kay akong giisip nga ang mga pag-antos ni ining kamulong nga panahon dili takos itandi sa kahimayaan nga mapadayag ngari kanato. So dunay upat ka bahin ang atong pamalandong ni ining taknaa ug hinaot nga tabangan kita sa atong buhi nga Dios nga masabta nato ang iyang pulong. Mudangat na kita sa unang punto, the reckoning of suffering. Giunsa pagtagad ni Pablo ang kamulong nga pag-antos. Ang tubag, iya kunong giisip ang kamulong nga pag-antos nga dili gayud ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot kanato. Now, kinahanglan natong masabdan nga si Apostle Paul, siya ang pinaka nag-antos sa tanang mga apostol ni adtong panahona. Apan ang iyang giingon mga kaigsunan, taliwala sa iyang pag-antos, iyang giisip nga kadtong mga pag-antusa dili ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot kaniya ug mo kini ang atong leksyon nga kinahanglan natong makatunan. Si Pablo sa 1 Corinthians chapter 4 verse 9 hangtod sa 13 iyang gipasabot nato ang pag-antos nga iyang nasinatian. Ang giingon dinhi, tungod kay naghuna-huna ako nga gipakita kami sa Dios nga mga apostol ingon nga pinakaulahi sa tanan, sama sa mga kalalakinhan nga gisentensyahan nga mamatay, tungod kay nahimo kaming talan-awon sa kalibutan sa mga anghel ug sa mga tawo. Mga buang-buang kami tungod ug alang kang Kristo. Apan kamo mga manggialamon diha kang Kristo. Huyang kami, apan kamo kusgan. Anaa kamo diha sa kadungganan, apan kami walay kadungganan. Sa kamulong nga oras, gigutom kami o giuhaw, halos wala kami biste o ginakulata, ug walay puloy-anan, ug nangabudlay kami, nga nagpamuhat pinaagi sa among mga kamot. Bisa gibiay-biay, nagpanalangin kami, bisa gilutos, nagantos kami, bisa gidaot nangaliyupo kami, hangtod karon, nahimo kaming mga hugaw sa kalibutan, mga basura sa tanang mga butang. Grabe ang mga pag-antos ni Pablo nga iyang gidescribe niini nga passage mga kaigsuunan. O kung atong basahon ang 2 Corinthians chapter 11 verse 17 hangtod sa 28, ginarate gayud ni Pablo ang dili gayud masukod nga mga pag-antos niya tungod og alang sa atong Ginoong Hesukristo. Na wala lang kay giisip ni Pablo ang iyang mga pag-antos nga dili ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot kaniya, kundili iya kadtong gibuhat mga kaigsuunan nga gigamhan sa balaang espiritu. Mao kini ang perspektibo sa Ginoo mahitungod sa pag-antos ug mauusab kini ang perspektibo ni Pablo mahitungod sa pag-antos. For example, 1 Corinthians chapter 2 verse 9 hangtod sa 10. Ang giingon ni Pablo dinhi, apan sama sa nahasulat, kung unsa ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ni mahuna-hunaan sa kasing-kasing, kung unsa man ang giandam sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Kining buta nga gipadayag sa Dios pinaagi sa Espiritu, tungod kay ang Espiritu nagasusi sa tanang mga butang, bisan pa ang mga kahiladman sa Dios. So it is the Holy Spirit that searches everything. Ug ang perspektibo sa balaang espiritu mga kaigsunan is that ang tanang mga anak sa Dios makasinati gayud og mga pag-antos gumikan kay dalan kini ngadto sa kahimayaan isip mga katawhan sa Dios. In fact, ang balaang espiritu direkta gayud nga nakigsulti kang Paul mahitungod sa iyang mga pag-antos. Acts chapter 20 verse 22 hangtod sa 24. Ang giingon dinhi, ug karon tan-awa, moadto ako sa Jerusalem nga gituklod sa espiritu, nga wala masayod kung unsang mahitabo kanako didto, gawas lang nga ang balaang espiritu nagasaksi nga ri kanako sa matag syudad nga ang bilangguan ug mga kasakit nagpaabot kanako. Apan wala nako kwentaha ang akong kinabuhi nga adunay bili o ingon nga bililhon alang kanako, kung matapos ko lang gayod ang akong tahas ug buluhaton nga akong gidawat gikan sa Dios nga si Jesus, aron mo saksi mahitungod sa ebanghelyo sa grasya sa Ginoo. So nakahibalo gayod si Pablo nga sa bisag asang lugar siya moadto, aduna gayoy pag-antos nga nagpaabot alang kaniya.
And the Bible is also informing all of God's people nga pinaagi sa tumang nga mga pag-antos makasulod kita sa gingharian sa Dios. Of course, dili ang atong pag-antos ang atong maluluwas, kundili ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyang dugo ug pagkamatarong mao ang nagluwas kanato, mao ang basihan sa atong kaluwasan nga atong nadawat pinaagi lamang sa pagtuo, apan gumikan kay walay sulugoon nga mas labaw pa kaysa amo, ug kung ang atong amo nga si Jesus gilutos, makasinati usab kita og mga paglutos. So, ang ikaduhang punto mga kaigsunan, aduna gayoy realidad sa pag-antos alang kanato sa kamulong nga panahon. Ang atong teksto once again sa verse 18 nagaingon, tungod kay akong giisip nga ang mga pag-antos niining kamulong nga panahon dili takos itandi sa kahimayaan nga mapadayag nga rika nato. So pinaagi niini mga kaigsunan na pahinumduman kita nga ang kamulong nga panahon sa mga pag-antos ug nga kining kalibutan na alang sa mga magtotoo usa ka kapatagan nga aduna gayoy giyera. Now si Johnny Mathis, usa ka singer mga kaigsunan nga sikat ni adtong 1970s, nagcompose siya og kanta mahitungod sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Akong basahon ang lyrics mga kaigsunan ha, ang giingon ni Johnny Mathis, because the world is waiting for one child, a child that would grow up and turn tears to laughter, hate to love, war to peace, and everyone to everyone's neighbor, misery and suffering would be forgotten forever. So nindot paminawon ang lyrics sa kanta mga kaigsunan no, nga ang pagdumot mapulihan og gugma, ang gubat mapulihan og kalinaw, ang mga luha mapulihan og katawa, unya ang mga pag-antos makalimtan forever. Tinuod bagayod kana, mao bagayod kana ang tumong nganong natawo si Kristo niining kalibutan nganong mianhi siya. Paminaw nato ang giingon mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao bagayod kana ang iyang misyon. Matthew chapter 10 verse 34 hangtod sa 36. Ang giingon dinhi, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron magdala og kalinaw sa kalibutan. Wala ako mianhi aron magdalag kalinaw kundili espada. Tungod kay mianhi ako aron paawayon ang anak nga lalaki batok sa iyang amahan ug anak nga babayi batok sa iyang inahan ug binalayi batok sa iyang ugangan nga babayi ug ang mga kaaway sa usa ka tawo mao ang mga sakop sa iyang panimalay. So, opposite ang kanta ni Johnny Mathis sa migawas mismo sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tinuod lamang mga kaigsuunan, kung ang usa ka tawo seryoso gayod nga Kristohanon, bisan pa ang iyang family members mulutos kaniya, mubiay-biay kaniya, mubugal-bugal kaniya, ug mao kana ang kasinatian sa tanang mga katawhan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. In fact, kung basahon nato ang 1 Peter chapter 4 verse 12 hangtod sa 19, dili na lang nato basahon sa kinatibuk-an gumikan kay kulang ang atong oras, pero makita nato nga gitudlo ni Pedro ang 8 ka prinsipyo mahitungod sa pag-antos sa mga Kristohanon. Sa verse 12, gipasabot ni Pedro nga ang pag-antos normal lamang. Sa verse 13, ang pag-antos kinahanglan gayud nga masinatian. Sa verse 14, ang pag-antos usa ka dakong panalangin alang sa mga katawhan sa Dios. Sa verse 15, ang pag-antos dili takos nga ri kanato kay mas takos gayod ang pagsilot sa Ginoo. Ang iyang kondemnasyon pero wala ka na gihatag sa Ginoo kanato, gumikan sa iyang grasya nga nagluwas kanato. Mao nga ang atong pag-antos dili kana deserving alang kanato, kay ang deserving alang kanato mao ang paghukom sa Dios. Ang pag-antos kuno dulongganon. Ang pag-antos according to verse 17 masinatian nato karon. Ug ang pag-antos matud pa sa verse 18 usa ka ilhanan nga kita mga katawhan sa Dios. Ug sa verse 19 ang pag-antos kuno nagtudlo kanato og mga leksyon sa kinabuhi. Ug dugang pa mga kaigsuunan kung atong basahon ang 2 Timothy chapter 3 verse 10 hangtod sa 12, gipasabot gayud ni Pablo ang realidad sa pag-antos niini nga passage. Ang giingon dinhi,
apan kamo nagsunod sa akong pagtulunan, sa akong binuhatan, sa akong tumong sa kinabuhi, sa akong pagtuo, sa akong pagpailob, sa akong gugma, sa akong kalig-on, sa akong mga paglutos ug mga pag-antos nga nahitabo kanako didto sa Antioquia ug sa Iconium ug sa Listra, mga paglutos nga akong giagwanta. Apan taliwala niining tanan, giluwas ako sa Ginoo. Tinuod gayod nga ang tanang nagtinguha nga magkinabuhi ug balaan nga kinabuhi diha kang Kristo Jesus pagalutuson. Prangka gayod kaayo kini nga statement ni Apostle Paul, mga kaigsunan. Busa ka ng mga nagtudlo diha, mga nagwali nga kung ikaw kuno mahimong Kristohanon, mahimong hayahay ang imong kinabuhi, that's not true. Kung ikaw mahimong Kristohanon, pagalutuson gayud ikaw sa kalibutan. Apan, ang giingon sa atong teksto karon, ang atong mga pag-antos sa kamulong nga panahon, dili gayud ikatandi sa kahimayaan nga nagpaabot nga rika nato. So, mo kini pagpangatarungan ni Pablo mahitungod sa pag-antos, no? Verse 18 sa atong teksto once again, tungod kay akong giisip nga ang mga pag-antos ni ining kamulong nga panahon, dili takos itandi sa kahimayaan nga mapadayag nga rika nato. So, ang idea nga gipasabot ni Pablo niini kining timbangan, mga kaigsunan. Kung timbangon ang atong mga pag-antos ni ining kalibutana versus sa kabug-aton sa kahimayaan nga nagpaabot kanato, wala gayoy ikatandi, mga kaigsunan. Dili takos ang mga pag-antos nato nga itandi sa himaya nga nagpaabot kanatong tanan nga mga katawhan sa Ginoo. Applicable lamang kini sa mga tinuod gayod nga Kristohanon. So mo kini punto ni Apostle Paul nga dili gayod ikatandi ang basura ug ang bulawan. Siyempre, ang atong mga pag-antos, mga basura kini, pero human sa atong mga pag-antos, madawat nato ang bulawan nga ganti didto sa kahimayaan. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan, busa wala kami maluya, bisan pag ang among panggawas nga pagkatawo nagkaluya, ang among sulod nga pagkatawo ginabag-o sa matag adlaw. Tungod kay kining gaan ug kadali lamang nga pag-antos, nag-andam alang kanamo og usa ka walay katapusang dakong himaya nga labaw pa sa tanang pagtandi. Samtang nagtan-aw kami dili sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita, tungod kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang. Apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Dalaygon ang Ginoo sa iyang pagpadayag niini diha sa iyang pulong. Naghatag gayud kanato kini og kasiguraduhan ug paghupay. Matod pa ni Arthur Pink, akong basahon dinhi sa English, afflictions are light when compared with what really deserve. Gaan ra gani kuno kaayo ang atong mga pag-antos kung itandi kini sa pagtunglo ug paghukom nga angay unta natong madawat. Nausumpay pa ni Arthur Pink, they are light when compared with the sufferings of the Lord Jesus Christ. Ang atong mga pag-antos kuno gaan kaayo kung atong itandi sa pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo. Dugang pa, but perhaps their real lightness is best seen by comparing them with the weight of glory which is awaiting us. Ang giingon ni Arthur Pink, basin kuno ug ang tinuod gayud nga pagkagaan atong makita kung atong itandi ang atong kamulong nga mga pag-antos sa kahimayaan nga nagpaabot kanato. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 23 to 28, gilista ni Apostle Paul ang tanang mga pag-antos nga iyang nasinatian. So, si Pablo nga nag-antos gayod og duro, iya pagayod nga gisulti sa verse 17 ug 18 ang mga pulong nga nagaingon, tungod kay kining gaan ug kadali lamang nga pag-antos, nag-andam alang kanamo og usa ka walay katapusang dakong himaya nga labaw pa sa tanang pagtandi. Samtang nagtan-aw kami dili sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Tungod kay ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan.
And that leads us to the fourth and final point of our meditation at this moment, the reassurance of suffering. Ang kasiguraduhan nga gihatag sa pulong sa Dios kanato mahitungod sa pag-antos. So atong basahon ang teksto once again. Usa kini ka katingalahan gayud nga butang mga kaigsunan. Ang kahimayaan nga nagpaabot kanato ang giingon dinhi tungod kay akong giisip nga ang mga pag-antos niining kamulong nga panahon dili takos itandi sa kahimayaan nga mapadayag nga ri kanato. So una, ang kahimayaan nato sa umaabot nagpunting ngadto sa atong Ginoong Hesukristo nga makita nato siya ug makauba nato siya sa walay katapusan. Mao kini ang pinaka paglaom nato. Si Kristo ang gitawag nga grand culmination of our salvation. Ang kaluwasan mga kaigsunan dili lang aron nga maluwas kita gikan sa impyerno. Ang kaluwasan mao nga makita nato ang atong Ginoong Hesukristo ug madamlag sa iyang kinatibuk-an nga himaya. So wala gayoy pag-antos ni ining kalibutana nga makatandi sa kahimayaan nga atong makita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, kita usab mahimaya ang atong lawas mapulihan ug lawas nga dili madunot. Wala na gayoy mga pagluha, wala na gayoy mga kasakit. So samtang ang mga pag-antos sa mga magtutuo niining kalibutana lumalabay lamang, ang kahimayaan nga mapadayag nga ri kanato wala gayoy katapusan. Bisan pa og dili pa nato kini makita sa pagkakaron, pero ato na kining nasinatian anam-anam mga kaigsunan. Pero ang pinaka-discovery nato niini umaabot pa sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo kung makauba na nato siya sa walay katapusan. Kung atong basahon ang Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 7 hangtod sa 9, atong makita dinhi ang tumang kalipay gayod sa mga katawhan sa Dios kung makita na nila ang ilang manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ang giingon dinhi magmaya kita og magdayig ug maghatag kaniya og himaya. Kay ang kasal sa kordero miabot na, ug ang iyang pangasawunon naghimong andam na sa iyang kaugalingon. Gitugutan siya nga makabisti sa iyang kaugalingon og pinong lino, masidlakon og putli. Kay ang pinong lino mao ang mataro nga mga buhat sa mga balaan. Ug ang anghel miingon kanako, isulat kini, bulahan sila nga mga giimbita sa panihapon sa kasal sa kordero. Ug siya miingon kanako, kini mao ang tinuod nga mga pulong sa Dios. So this is a metaphor or symbolical language. Si Kristo ang pamanhunon, ang iglesia mao ang iyang pangasawunon. So, asa man mapadayag kini nga himaya mga kaigsuunan, ang giingon sa atong teksto, mapadayag nga ri kanato. Kung ang kahayag sa adlaw maghatag og kalamdag sa kalibutan nga anaa sa kangitngit, samot ang kahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Maghatag gayud og kalamdag nga ri kanato nga iyang mga katawhan. Mao gani nga musidlak kita sa usa ka mahimayaong kahimtang kung makita na nato ang atong Ginoong Hesukristo nawong sa nawong. So ang pangutana, sa unsang paagi mahitabo kini kanato? Well, ang gitubag sa Biblia, dili gayud nato ma-imagine mga kaigsunan, wala pa kitay idea. At least gihatagan kita og general concept kung unsang mahitabo kanato, pero kung sa actual mga kaigsunan dili gayud nato ma-imagine karon. Ang giingon sa 1 John chapter 3 verse 2, mga hinigugma, mga anak kita sa Dios karon, ug ang mahitabo kanato wala pa mahitabo. Apan nasayod kita nga inig pakita niya, mahimo kitang susama kaniya tungod kay makita nato siya ingon nga siya. So, ato gayong makita kini ug masinatian sa actual inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Ang atong teksto karon naghatag gayud og dako kaayong pagtandi. Ganina gitandi nato ang kamulong nga pag-antos sa mga katawhan sa Dios in compared with the future glory nga nagpaabot kanato.
Pero nindot usab mga kaigsuonan nga atong itandi ang mga maayong butang nga nasinatian karon sa mga dili magtotoo. Di ba nakasinati sila og hapsay or nindot nga kinabuhi tingali ang ilang pamati maayo ang dagan sa ilang kinabuhi karon pero wala sila'y Dios sa ilang kinabuhi. Kung atong baliktaron ang atong teksto mga kaigsuonan, ang mga maayong butang nga nasinatian karon sa mga dili magtotoo dili usab kini ikatandi sa bugat kaayo nga pag-antos nga ilang masinatian in the future. Mao gani nga si Moses mga kaigsuonan, gipapili siya sa kamulong nga nindot nga kahimtang dito sa Ehipto kung itandi kini sa pag-antos sa mga katawhan sa Dios. Gipili gayud ni Moses ang pag-antos sa mga katawhan sa Dios kaysa nindot ang iyang kinabuhi dito sa Ehipto pero walay Dios sa iyang kinabuhi. Mao kini gipadayag sa Hebrews chapter 11 verse 24 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi, pinaagi sa pagtuo si Moises niadtong midako na siya, mibalibad nga pagatawgon nga anak sa anak nga babayi ni Faraon, nga mas gipili nga pagasakiton kauban sa mga katawhan sa Dios kaysa maglipay sa lumalabay lamang nga mga kalipay sa kasalanan. Iyang giisip ang kaulawon ni Kristo nga mas dako pang bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto tungod kay naglaom siya sa ganti. So dunay mga katawhan karon nga nagpasulabi gayud kaayo sa kalipay diha sa kasalanan sa kamulong nga panahon. Apan wala nila nasabti nga ang kalipay sa kasalanan nga ilang gibati karon dili ikatandi sa pag-antos nga nagpaabot kanila. Higala pamalandungi kini nga kamatuoran. Apan kung atong i-compare ang kamulong nga pag-antos sa kahimayaan nga umaabot mga kaigsuonan, mas pilion gayud nato ang kamulong nga pag-antos kaysa maglipay sa kasalanan sa kamulong nga panahon ug ang puli niini walay katapusang pag-antos. So the Bible is really giving us a common sense lesson mga kaigsuonan. Hebrews chapter 11 verse 35 hangtod sa 36. Ang giingon dinhi, ang mga babayi gidawat nila og utro ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gipaantos nga mibalibad sa pagdawat sa kagawasan aron mabanhaw sila pag-usab ngadto sa mas maayong kinabuhi. Ang uban nagantos og pagbugal-bugal ug pagkulata ug bisan pa og mga kadena ug pagkabinilanggo. So, gi-recall niini nga teksto ang mga pag-antos nga gipili sa mga katawhan sa Ginoo gumikan kay nasabtan nila ang kahimayaan nga nagpaabot kanila. Now, dunay mga tawo nga mas pilion nila ang mga bahandi sa kamulong nga panahon, mas pilion nila ang kalipay sa kasalanan sa kamulong nga panahon, apan delikado kaayo. Gumikan kay ang puli niini mga kaigsunan walay katapusang pag-antos. So, kung ikaw anak sa Dios, unya nakasinati ka og pag-antos sa kamulong nga panahon, this message is really an encouragement to all of us, mga kaigsunan. Pagpalig-on kinialang kanato, human sa atong mga pag-antos ni ining kalibutana, adunay dakong bahandi nga nagpaabot kanato. Apan sa mga dili magtotoo, paminawa ninyo kining warning sa atong Ginoong Hesukristo sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 36. Ang giingon ni Kristo, tungod kay unsa may ginansya sa usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang iyang kalag. Pamalandungi kinihigala kung naminaw ikaw karon. Unsa may imong makuha kung naglipay gayud ikaw sa kasalanan niining kalibutana, naangkon nimo ang tibuok kalibutan, apan ang imong kalag malaglag. What profit is it for you, higala? Busa hinuklugi kini ug kung nakita nimo ang imong tinuod nga kahimtang nga ikaw na ilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa imong sala, dangup kang Kristo paghinulsol sa imong sala bisan pa og unsa kini kabugat, pasayloon kini sa Ginoo, papason kini sa Ginoo sa unsang basihan, sa basihan sa dugo ni Kristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Gumikan kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao nga si Kristo mao ang namatay, siyang nagpaula sa iyang dugo. O kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig kaniya,
ang iyang pagkamatarong igasulob kanimo. Buhata kini karon higala, pag hinulsol sa imong sala, dangop kang Kristo, tuuhi og saligi siya lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na gayod, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.